Ako si Wilfredo Book, 61 anyos, empleyado sa Barangay San Isidro, ug kini ang akong istoryang Power Cells. Sa karon, sa matag adlaw morning pa lang na ako'y work sa barangay as a liaison officer. At the same time, prepare ko para sa akong mga anak nga eskwela o sa akong mga apo nga naa diri sa balay. Every Sunday naghatag ko og Bible service sa among JKK. Ug naay mga misa sa among JKK, kailangan nagasimba, nagamas ko, first mass ko always. Lisod, sakit, dili maiwasan nga doon natay mga problema. Tapos tanan ka nang karoon og mga balatian ng imong mga anak, ikaw lang isa. Mag 23 years na si Mrs. sa laing nasod. Sa bago pa lang nagawa si Mrs. sakit jud kaayo. Bilang super lolo sa among panimalay, gigampanan nako ang pagkalulo. Gina-close na ko akong mga anak. Kay diha manggod sa paki-close nako sa ila, dito po nako sila may istoryahan unsa gyud ay ang dapat himuon para mahimutang maayong tao diri sa atong katilingban. Ang pagpanerbisyo, dili kinahanglan nga mo 100% ang imong performance. Ang importante ay do my best nga dili naman kulilat, at least natagaan ang tanan gikan sa pamilya, sa komunidad, sa akong trabaho o sa Ginoo. Sa nagpangidaron o sa makanako nga nitungtong na usay sinta, ang Power Cell mao na nagpatabang nako o palig-on sa akong immune system. Gani magtumar mo Power Cell tungod kay mao na maghatag natong pangpalig-on, pangpakusgan, labaw sa tanan, mo protekta sa atong kalawasan. Power Cells Herbal Capsule, tulukan ang sakit.